22, 1 hangtod sa 14. Matthew chapter 22 verses 1 to 14. So, ang uluhan sa pagtuon nato sa mga pulong sa Dios karon, giuluhan siya mga babag sa pagsunod kang Kristo. Kita daw tanan mo sulti, mga babag sa pagsunod kang Kristo. So, i-translate lang sana as tapad. No? Kuya Gaspar, i-translate. Kuya Roger. Okay. So, naay mga hindrances, mga igsuon sa ato ang pagsunod sa atong Ginoo. It's not easy gyud nga mo follow ka ni Christ. It's because kini nga kinabuhi mga igsuon diha kang Kristo daghan gyung mobabag paningkamutan gyud na aron dili ka makasunod. But naara po na nato kung magpababag ta kay na may uban mosugot ra pug babagan na malipay bag na rason ay praise God di jud ko kasimba ron. Sign gid ay nga di ko pasimbahon ron kay na ini-invite na ako. Nga na lisod kayo na siya. So Matthew chapter 22. Let's all stand. Matthew chapter 22 verses 1 to 14. So naman tayo screen diri sa tubangan. Please read diri sa screen. Kay I'm gonna read kaning Bisaya nga version. Verse 21, migamit na usab, verse 1, chapter 22, verse 1, migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tawo. Verse 2, ang paghari sa Dios sama niini, adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Verse 3, gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Verse 4, busa, nagsugo siya og laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka og ang mga pinatambok nga nati og nahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal. Verse 5, apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton, ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon, ug ang uban usab mibira sa mga sulugoon og bunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari, busa gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon og gisunog ang ilang syudad. Verse 8, unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Verse 9, busa, pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyong maabutan or matagbuan. Verse 10, mga sulugoon nangadto sa kadalanan og gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan. Maayo og dautan og napuno sa mga tawo ang kumbira. Verse 11, unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit og nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og biste nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala giunsa man nimo pagsulod dinhi nga dapit nga wala ka man magsulob og biste nga angay sa kasal. Apan wala makatingog ang tawo ug unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot og tiil og ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya og magkagot sa iyang mga ngipon. Og gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang dinapit apan diutay ra ang pinili. Magampo ta. Heavenly Father, thank you kaayo Ginoo sa kabuntagon diin kami magahalad nagahatod sa among mga pagpasalamat ug pagsimba. And we pray, Father God, nga imong dawaton ang among paghalad, pagsimba karong adlaw. Nagaampo usab kami nga ang imong mga pulong o Dios makapuno sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing aron nga ug unsay na abundance sa among kasing-kasing may mogawas sa among mga baba. Salamat Lord nga imo mga pulong mubunga og kausaban sa among mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi.
And we pray, Father God, nga pinaagi sa gahom sa imong mga pulong, ingon nga espadang duhay sulab, sama sa usab sa maso ug kalayo, mubugto kini, muut-ut, musunog sa mubungkag sa tanang gapos, mga babag sa kaaway nga nia sa among panglawas, sa among huna-huna, nasa among kasing-kasing, nasa among kinabuhi, nasa among pamilya, Ginoo. Busa, thank you, Father God, for your wisdom today. This is our prayer with thanksgiving in Jesus' mighty name. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan, mga igsoon. Ang gihisgutan sa Matthew chapter 22, mahitungod kini sa kumbira sa kasal, nga ang maong hari, ang iyang anak Kaslon, nagpadala siya og invitations. Unya, kitang mga Kristohanon og wa tay invitation ayaw adto. Kung imo rang papa gi-invite ayaw uban. Kay uwaw kaayo molingkod ka sa lingkuranan nga dili nakapangalan nimo. Na sa mga kasal nga nang labay, problema kaayo kay limited ra ang naa didto, invited. No? Butang nato 100 person lang ang invited sa banquet or sa kasal. Nya kay ang invite magdala man pug usa ka multi-cup. Sige na lang, pasudla na lang, pasudla. So pag-abot dito, nang lingkod sa usa ka table, o nya ang katong mga invited, galingi-lingi nag-asa mang lingkod. Kaya wala may malingkuran. Ingana ang problema. So, dako na kay na nga oportunidad or blessing nga mapadalan kag invitation. It means usa kas mga importanteng tawo sa kinabuhi sa nag-invite nimo. Nakuha na to, nasabtan? Importante kayo na. But lahi ang invitation sa Biblia. Nag-invite siya, Christ is inviting us to serve God, to serve Him, to worship Him. I-invite tatanan. All of us, because He died once and for all. Ang iyang kamatayon, maoy usa kadakong invitations for everyone. Tanan gyud iyang gi-invite. And ang iyaha nga invitation card, like, nay mga, unsay ngalan anang invitation letter? Or invitation card, tawag na? Sealed with the blood of the Lord. And gi-invite niya ang tanan. And unsa kasakit mga igsuon sa usa ka nakasulay man may ani sa among wedding sa Dumaguete nga ang among gi-invite wala nangadto pero wa mang balibad nga di mo adto. Samtang ang uban namo nga mga close nga friends nangaway na sa amua kay nganong wala sila na invite. So doble imong kagool. Triple pa. Unang-una, nagbayad ka sa walay kapuslanan. Of course, tanan nga mga bangko dito, imong gibayra, nakapangalan to, naka-reserve to. Number 2, wala nanganha ang imong gi-invite. Katong mga gitagaag opportunity, katong mga gisuginlan nimo nga importante sila para nimo, ana nga event, special event, kalipay event sa imong kinabuhi. Wala nanganha sakit. And number 3, awayon kas uban nga wala nimo gi-invite. Guol kay na siya, makasusubo gyud kay na siya. Nga nagtan-aw ka sa usa ka table na 8 ka chairs. And then naay 3 tables nga walay naglingkod o niya sa usa ka table nga naay 8 nga chairs gibutang nimo, naaray 3 nga nang lingkod ug wala gyud nanganha ang tanan. Pero sa paghatag sa invitation wala sila na malibad. Bisang gibutangan pa didto og i-confirm kung makaanha ka kay kung wala imong mo invite taglain. Wala nang confirm. Wala nang chat nga di makaanha. Especially mo chat na sila, Pastor dili Ma'am, sir, dili may makaanha sa inyong special day. But nagpasalamat mi sa Ginoo. I-great pa ka. Pero ana na nga adlaw nga kasal dili nakakapang-invite. So, what a big insult para sa nag-invite nimo. Para imbitahon gani ka, i-check dayon ang imong schedule kung libre ba ka. Ingna, yes, kung moadto ka. Kung mayong kang, no, di ka moadto. Ing ana lang.
Sa Bible, mga igsoon, gipakamatyan ni Lord. He died for this invitation. Namatay siya ani nga invitation. Ikaw o ako, we're all invited didto sa langit. Unya, gipakamatyan niya, unsa kadakong insulto nga dili ta mo response. Unsa yung rason? Because naatay mga babag. Now, sa Bible, atong sumayon nga mga invitation, ang una, mga igsuon, kining atong gibasa karon. It's a banquet nga na ay wedding. At the day mismo, anang adlaw mismo, kasal. So, nag-invite na. You know, invitation started when Jesus Christ was resurrected, nagsugod siya invite. Until now. Until now. Gikan sa iyang pagpalansang sa cross until now. Ang invitation nagpadayon. And special ka because you are invited. Kanang naas imong tapad, ing na siya, you are invited. Uyuga ba na you are invited? And listen to me. Kung invited ka, unsay imong ma-feel, especially kung kana nga event, special kayo nga event. So how do you feel? Murag makayon ka, wow, importante ko, wow, precious gyud pug ko. Wow, apil gyud ko sa circles of friends ani niya. Right? Makaingon ka nga, ala apil gyud ko niya. And that is why wag mong sayangin. Ayaw usika ang iyahang pagpili nimo, ang iyang pagsalig nimo, ang iyang pagtreasure nimo. Kay once nga imo siyang pasaligan, unya di nimo buhaton, di na ka ma-invite niya sunod. Lain man na sila inviteon kay di man dun na sila. Di na ka ma-invite sunod. Paminaw ha? So, naay usa nga banquet gihapon nga gihisgutan sa Bible. Pero dili siya lahi siya ni pareho sila og murag pare-pareho sila og content. The thoughts, pareho-pareho sila og thoughts, but lahi siya because ang usa nga invitation is dinner before the day of the wedding banquet. Usbo na ko, kining usa nga invitation panihapon siya agig lipay-lipay pagpangandam sa kasal nga pagkaugma mahitabo. So dili siya pareho aning Matthew chapter 22 because kuan man kaon naman invitation naman celebration naman sa kasal. But kaning usa nga nagpadala og invitation is panihapon siya before the day of wedding. Ingana man na karon og magpapanihapon ka pagkaugma wa nay pagkaon sa kasal. So mga bisita, ugma ra gyud mo ha. No? Bantay ka na mga igsuon. Usahay magsugod na ang di pa magsugod ang panihapon, di pa magsugod ang celebration, no? Ang kaon, namong ginakaon ng celebration. Gikulbaan na ang taga-kusina kay paniudto ang giandam nanganha way pamahaw. Kabantay mo anang Thanksgiving nato? Mag-Thanksgiving tanya. Padung na magsugod ang simba karon kay naa pa may nangabot na mahaw. Nya na poy laing mga bot nakakita nila. Kaon mo, kaon. Gasugod na lang simba nangaon pa. Naingana bitaw, pero it doesn't matter diri sa ato kay kabalo na jud ta si Lord ginapaawa sayo po lamang og anhe og ari ka mahaw. So kung mahaw kang mag-praise and worship na ta. So ingon ana mga igsoon no? Sa kani nga invitation basahon nato. Adto una ta sa Luke 14 verses 15 to 24. This is kanang different scenario ni siya. Pero same ang thought. Ang content niya medyo pare-pareho lang ang sud ani nga content. Luke chapter 14. Luke chapter 14 verses 15 to 24. Ako sa ning basahon para ma-paraphrase nako tanan. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kananan, nakadungog niini og miingon siya kang Jesus.
bulahan kadtong makatambong sa kananan didtos gingharian sa langit. Verse 16, and Jesus, mingon si Jesus kaniya, may tawo nga naghimog dakong kumbira og daghang mga tawo ang iyang gidapit, gi-invite. Verse 17, sa pag-abot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Pareho, no? Di ba pareho? Nga naa siya gipadala aron sa pag-invite. In verse 18, apan na malibad ang tagsa-tagsa kanila. Ang una, miingon sa sulugoon, nakapalit ako yuta o kinahanglan nga moadto ako aron pagsusi niini. Pasaylua nga dili ako makatambong. So earthly kanang wealth or property, possession, iyang gihimong rason nga dili siya moadtog langit. Pwede ra ba ning kasimba ta dire, yuta rin nakaingon dito mga langit. Kay we give too much value sa mga butang atong biyaan. Unya ang tinuod nga valuable, ang tinuod nga bililhon kayo, maoy atong nasa likway. And listen to me. Kanang imong gitagaag value sa imong kasing-kasing, mao punay maglipay nimo. That is why, og mga butang ang langit nun, dili ka malipayon because malipayon man kas kalibutan nun. Di man ka, you cannot serve two masters at the same time. Dili po ka, you cannot kanang unsa tong giingon diha? Makapangisda sa dagat og sa suba. Naama jud kay pilion, ana. Naama jud kay pilion. So, he said nga, niunsa siya sa verse 18, ingon siya sa verse 18, but they all began making excuses. All of them. Katong imong gitagaag, kabililhon. Gitagaan sa oportunidad nga wala nahatag sa uban. They made all the excuses. Katong gi-value nimo, katong gi-treasure nimo. Katong imong gipahibaw nga sila mas importante kaysa aning uban pang tawo. Yet naay mga close nimo nga friend. Nga kabalo ka mag-uol sila nga dili sila makaanha, but still gipili nimo ning tawhana kay mas bililhon siya kaysa nimo, and what a big insult nga siya. Naghimog excuses. Tanawa ang usa, I have both a field and must inspect it. Please, excuse me. Nag-survey siya. Nasa survey home na. Kapalit siya yuta. And you know, ang yuta, mga igsoon, biyaan dyan mo na. Inigpauli na nimo dito sa langit, kaya na yutan-on dito, glorified na tanan. He said, pasaylua nga dili ako makatambong. Verse 19. Verse 19. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 kaparisan nga baka, og paingon ako ngadto aron sulayan sila, busa pasaylua ako nga dili makatambong. Tanawar ko ni. So, business. Kaya nga pag Sunday, siradin yung mga tindahan. Kaya bisag kung saan itong paningkamot, og di na panalanginas, Ginoo, di mo na mauswag. Amen? Dagan kaghalin sa imong tindahan, nga ato po ka mag-tithe sa hospital. Imong offering, as hospital ni mo ihatod, saan mo na? Siradin na imong tindahan. Simba ang Diyos, pasalamate. Whatever nga tandugon sa Ginoo. Ha? Kay ang tandog ni Lord naman jud diha ang kadaugan ay panalangin pag-uswag, no? Pag kana nga imong business, kana nga imong patigayon, kana nga imong pagpamuhat, tandugo na ni Lord, sigurado na. Nakuha na to? Prosper na ni Lord. So another said, I have just bought 5 pairs of oxen and I want to try them out. Please excuse me. So kaya nga ang atong pagtuon karon kining mga babag sa pagsunod ni Kristo or hindrances in following Christ. Muna itong pagtuon karon. And the third one, verse 20, ug ang ikatulo miingon, bago pa akong gikasalbo sa dili ako makatambong. Speaking of kasal, sunod, kinadaghanan tag kaslon ron. Daghanan kay gikasal.
E nalimot mo sa Bible, makadungog niya kamog may mga gira, magmahal ang mga paliliton, mudaghan ang mga sakit, unya ang mga tao, maghuna-huna sa kwarta, managminyo ay sila. Di ba? Hala no? Ano na si Muta pa, Tracy pa, kami nyo una. Another said, I know. I now have a wife, so I can come. And you know what? In kanang, kasi tawag kanang musuong bitaw, panahon sa gera, na ay balaod nga ang bagong minyo dili i-appeal sa Platon. Dili i-appeal sa mga mumarcha padong sa gera. Ang mga bagong minyo. Nga naman, hadlok na mamatay, ayay, lain makahay maamahan na to. So dili sila i-appeal. But dili nga na ang concept, ang panguna-una na to, o maghisgot tag langit nun nga invitation. Because, kasal ba na or unsay mga pinaka-importanteng hisgutanan sa kinabuhi sa tao, diri sa ato unsa may ato mga importante kayo, unya may hisgutan nato na. Listen to me, pag nahisgutan na, ayaw kag kagool, tungod kay tanan man hisgutan, di man apil imong ngalan. Maghisgot tag mga diri nanindahay. Maghisgot tag mga nananom, mga hayupan, maghisgot tag mga pag-eskwela, trabaho, tanan nga excuse. Mahisgutan man jud na, ayaw na pala magkontraha si pastor. Kay mo nang mahadlok na bukog i-mention ako nasunod kay nay mga way. Na? Kuan baya, lisod baya kayo mga igsoon na? So, dili siya kay naminyo siya. And listen to this. So, these excuses, paminaw ha, all these excuses nga ila naghihimo mga igsoon, invalid. Kaya nga dinhi sa kalibutan nato, daghan tag excuse. Kabalo na ka nga ang Sunday di mabalhin og Monday. Excuse gihapon. Unya nga to ra bang mga excuse, ginagmay ra kayo. Pastor, wa ko kasimba kay nilakaw putong magbantay sa mong tindahan. Pastor, wa ko kasimba kay nanganak kag atong baboy pre. Tanawa ra ko tong atong ipasagdan di ba pag simba. Halag giwali na ko dis ubang church mga igsoon. Wa man jud ko nakabalo nga. Nahisgutan ana day po nga mga nanglabay Sunday. Nahitabo po day sa ilang church nga naay nanganak og baboy. Nyawa ni simba kay nagbantay sa baboy. Tinuod ko na mga igsoon. Karon kay nawali man ako sa ilang church. Di niingon na dayon sila nga, wa na, kining ato adiring kauban sa iglesia, nisumbong ginis pastor. Diba? Nitabusan na dire sa itong igsoon dire, nganak ang baboy, bahala ka na, panganak niya, kay mo simba ko. Na mo? Maipit dito, mamatay, unom kabok patay, pastor, kay simba ko, naipit. Ay, haguan kayo, sayang nga ato. Kabalo ka, kanang unom ka baboy, itandi ni mo sa Ginoo, dili ka. Dili na ikatandi. Nga naman, kining kahago paningkamot kugi sa tawo, dili lagi ikatandi sa panalangin sa Ginoo. I said, kung kanunay kung maglingkod, inig mga on me, or namin sa kwarto, mag-istoryahan na mi sa akong wife. Kaya lami man ang mag-istorya-istorya po mo, na mga bata, ang ilang madunggan, kaya kanang mga inyong istoryahan, mga iya sa Ginoo. Sabi ko, ug nanarbaho tang duha, no, maningkamot gyud tang duha. Nya magtigom ta og kwarta, di gyud gyapon ta kapalit aning mga ingon aning gihatag sa Ginoo sa tuwa. Mo nang ma-prove nimo lahi ang bunga sa kakugi kaysa sa panalangin sa Ginoo. Although nagkugi ka naa kay blessing, madubli pa gyud kay naa kay panalangin. Naa kay panalangin nga gikan sa Ginoo. And it says nga ang blessing nga gikan ni Lord adds no trouble. Kaya di kami nakapalit og amuang kaugalingong kwarta kay asa man pod og ipalit. Na? Kulang man pod sa abono sa tubo og maintenance sa tubo og imo usa ka tuig ra harvest. So, bisag unsa kulangon man na. Ang Ginoo gyud siya naghatag. Kabalo mo usa sa mga niya sa akong kasing-kasing nga ako karong gi-pray. Sige kung kuan Lord gikan sa pagsugod Lord ana para ra gid sa templo wala hantod mo kuan hantod na naabot ng templo Lord mo ni ang gipang buhat nya magpadayon pa mga buhat one day tagaano niya mo kunin mo Lord og balay nga naas ka og galingong yuta nga inig mo wala hawa nako akong ibilin sa duha nako ka anak. Ya magla before ko mamatay ato ni apartment na pailan imo ring usa sa imong manghod usa aron di mag-away. Ha?
Kay kapoy na kayo subay doon, di ba? Anay mga subayon, paita kayo. Taglima ka henerasyon nang labay unya. Atong pukawon pa to sementeryo kaya rong mo pirma to aning deed of sale. Arang paita doon na. Sa kama mga ginikana, no? Buhi pa mamo, naigog mo sa inyong mga anak, bantayang dili sila mag-away in the future. Tungaan ang lubi, gabsa. Nak, kaning gatubang sa norte, sa imo ning manghod. Ang bunga nga gatubang sa south na. Kaya upat man mo. O sa kalubi, bahinon. North, south, east, west, halap. Pili. Napa mo? And look at these excuses nga ilang gimo. Kining usa, terrible kayo. I mean, makaingon tag valid. Valid kayo nga excuses said that I am married just yesterday. Just this morning ko na minyo. Papilon ko sa gera. Pastor, maghanimon sa amin. Na doon hanimon. Na, but dili na mo yatang giisgutan na. Basta yung mong napunta si pastor, kontrahon ko na mga ingana. Wala, oy. Anong kontrahon man na? Nga ang first ninyong ministry, ikaw man, o ang imong partner, o ang inyo, o niyang pamilya. Sakto, good po na. Pero atong kuano ni ang sabto na to, ang context dire, because langit nun ang giisgutan ani nga invitation. Naapa ba mo diha? So these reasons, we may have different reasons nga atong himuon nga valid. But someday, hukman ta sa Ginoo, valid ba Ginoo o dili? Pastor, tagsara man mo uli ning among banay, God. Munang inig uli nila. Amo sa lang pong kaubanan. Ingon man bitaw ang Bible, ang mga kabos, kanunan yung makauban, ang panako dili, kanunan. Imo nang, okay na ko na. Diba? Diba sa itong kabarat, manggamit patagpulong sa Ginoo? Lakad ha? Okay, listen to this. And in verse 21, it says in verse 21, the servants returned and told his master what they had said. This is very insulting. Kanang murag makapasubo kayo, makapalagot kayo, nga wala man lang nila na-appreciate, walang sila nakasabot, nga kitagaan sila na mas priority na ako sila, ang privilege, ang opportunity. Gipabati na ako sila, nga important sila diri sa ako. And maura ni, mas importante nila ang 5 kabaka kaysa nako. Kisa man nga invite the Lord Jesus Christ. And ang iyang invitation is, gikan sa yuta, kuhaon ka, paadtoon ka sa bulawan nga langit ng Pinoyanan, but imong ibaylora ang 5 kabaka kaysa sa Diyos. Ibaylora nimo ang imong asawa sa Diyos. Nabitaw mo yung asawa, love, ayaw sa simbaron, love, kay manoroy ta, love, maubalab, tara. Masukok na yun. Usam. Na. His master was furious and said, kanang word nga furious, lagot. Disappoint nga sagol ang kasuko. Ang nag-invite, sama tao ni sila. And that is why sometimes, gapadala si Lord og prophet, gapadala siya mga magwalali, Jeremiah, Isaiah, Ezekiel, and all these prophets. All of them, they're inviting the nation of God, the people of God. Gi-invite nila, balik biya sa sala, balik sa Ginoo. Sige silang balibad, just like you and me. Sige tagbalibad sa Ginoo, sunod anak, pag-alagad na anak, and dili sila mo to, Lord. Bisan gipadala na ang mga magwalali, Lord. Sometimes ang gamiton ni Lord nga mo invite nimo, disease. Sickness. Kining balatian, pagsulay nga di na kaya sa doktor, di na kaya sa tambal, di mapalit sa kwarta, mo na mo invite ni mo padong sa Ginoo. And you said, Lord, unsa may imong kabubuton, I surrender all. Maayo lang good ko, Lord, mo balik na ko sa sabungan. I surrender all. Padadon niya ni, mabut ang kalisdanan. Mabuak, magubay mong kasing-kasing, masakitan ka. Nak, I told you, sige kang gi-invite na ako. Pero, tuwa ka niya, musunod kanunay. Nya karon siya ni sunod nas uban. Tanawa, nasakitan ka, nak.
And kana nga imong kasakit karon, broken hearted ka, and then invitation nako na diha nimong muduol na nako. Tanan nga mudangop sa Ginoo. May kalipayon, moagi tao, matingala bitan na sila. Naunsa man ni sila mga Christian signis. Why? Because ang Christian may mga kasakit, dati mga trials, struggles, and all kinds of burdens sa atong kinabuhi, mga igsoon, kanatanan ng mga kabugaton. Tingala ka, ano mo siyang gangisi? Naman siya kalipayon. Why? Ang iyang kabugaton, wala niya pasana. Ang nagpasan ang Diyos, nga iyang kauban. Lord, mahuman raw niya ni Lord. Seasonal rani, bisag tulo ka bulan ng init, ng buak na ang yuta. Someday maulan na po, Lord. Kita diya sa itong pagpangalakas, ginawa, paminaw. Na panahon dasig ka, na panahon maluya ka. Pero sa kadasig o kaluya, Lord, yan na, uga na kayo kasing-kasing, ng buak na. Lord, someday, tang ulan na po, matingala na niya ka. Lami na kayong i-share sa word ni Lord, lami na kayong iampo, lami na tanan. And then muluya na po ka, muuga na po ka. Ang alkansi ang yawa. Kaysa kaluya o sa kadasig, nagpadayon. Kanang nas imutapat, inapadayon. Kay you are invited, ina. Amen? We're all invited. So, suko siya kayo. His master was so furious and said, go quickly into the streets. Halaka? Ha! Lakaw ngadtos wala nimon mga nailhi. Usahay mga igsoon. Imong siran ang imong mga hinigugmas kinabuhi. O dali mo alas 7 ang kaon pero alas 8 pa dai. Mo ana mo dapat alas 7 kay mag-service pa magwali. And then moingon na sila. Mag-awit-awit pa na sila, magginoo-ginoo pa man na unya ta alas 8 mangadto kay kaon na. So God said, go to the streets. Dili sila willing. Pangadto ka mo sa streets. Streets means mga wanderers. Go to the streets. The people who are wandering in this world. They don't have any direction in life. They don't understand the purpose in life. Go to the street. Look for them. Kini mga taong walay pangandoy kinabuhi, naglatagaw na lang, hindi na lang diadto. They don't have any leading in life. Go after them. Go to the streets. And of course, the Israelites, the people of God, the chosen people, they refuses the invitations. Sige sila. So God said, go to the streets, go to the Gentiles, go to Gentiles nations. Go to the streets. Analyze all the town and invite the poor. The crippled, the blind, and the lame. Wala ka. May mga problema sa kinabuhi. Adua sila. I heard. Ako nagpasalamat sa Ginoo ni ini. Nga naada itay mga mama dere nga Sunday afternoon magbisita sila. Praise God. Nalipay kay ko nag-ampo sad ko ninyo. Inyong bisita, before mo mabisita, magbasa ka sa gospel. Nindutan niyo, John chapter 8. Kabahin sa kababayeng way paglaom pat yun pero si Lord, kini ako ning basahon unya dito atong among bisitaon. Yamo to siyang ampuan. Dasigon, ma'am, sama aning usa ka babaye. Ingani po datong kahimtang. Ay Ginoo, nagtagad. Yampuan nimo. Nindutan na. Hanar man na. So, tawag sila. And next verse. Ningon diha. After the servant had done this, he reported, there is still room for more. Halaka, dako kayo ang banquet. This is the dinner before the wedding banquet. Pagkaugma pa ang kasal, lahi po itong ugma. Dinner karon. Naman naghihisgutan ani. Ingon siya nga, still room for more. Daghan pa daw. And lingi-lingi ka, o dili lang ni mao ang giluwas sa Ginoo, luwasunon pa sa Ginoo, daghan pa dito sa gawas, there's still rooms for more. Naapa? Amen? Last year, nag-offering ta kada pamilya, mag-offer og usa ka bangko. And then, nalipay ba ka nga, karon nga year na po ilaing naabot.
By faith man to, Lord, hallelujah, kalag. Bangko ni, pero kalag ang kapalitan ni Lord. Because there's still more rooms. There's room for more. Naapa. Listen to me. Maghisgot tagabahin na itong Panginahanglanon. Di kabsan og rooms. There's room for more. Sige ta kada adlaw, more Lord, please, more. Every day, kada adlaw, naagyo tayo Panginahanglanon, di kahudtan og sudlanan sa atong Panginahanglanon. And you know what? This room for more will be filled by the presence of God. Kung naa si Kristo sa itong kinabuhi, puno ning niang kawaladon dinhi. But ang ipasabot ni is, daghan pa kayo. Daghan pang mga tao nga kinahanglang makailan ni Kristo. Dili ni mga tao nga sige rag debate, sige rag pangdaot sa mga naminaw nila. Tinuod bitaw na. Kung ako mo-apel kog debate, bisag mo daog pa kos debate, kamo mismo madaot mo. Why? Nagtanaw mo naminaw, nakasala pod mo. Kaklaro ana. Amen? When you share the word of God, when you preach the gospel and they refuse, unsay instruction ni Lord? Go to the streets. The lame, the blind, and those people who have infirm, mga balatian, infirmities. Lakaw sila, invite sila. Nganong sige po pakikatubang, ana nga pastor, ana nga pare. Magsigiram na sila klalis, magsigdebate, kami. Ato sila itong mga nanginahanglan. And invite them. Do not invite them dito sa plaza sa Rizal Park. But invite them sa tiilan sa Ginoo. These lame, blind, and crippled, and those people nga naay problema, do not invite them to your church. Invite them in front of God. In the presence of God. Invite sila sa presensyas Ginoo. Kay bisan pag naa sila sa church, kung wala sila nakabati sa presensyas Ginoo, walay mahitabo sila. Do not invite them to your religion. Invite them to follow God. Bitahan sila nga sa Ginoo sila musunod. Because giprove na daan sa kamatayon ni Kristo nga ang religion walay ikatabang nga mahilangit ang tao, ang relasyon sa tao o sa Ginoo mao ang mopahalangit niya. That is why we need the Lord Jesus Christ, because He died on the cross. Parang atong relationship diha sa Ginoo mabatakdo pagbalik. Nabitaw kay relihiyon sa una, pero imong pagkinabuhi kay murag gasindol-sindol og lata. Murag wala sa una-una latagaw. But try or ikinabuhi nga malipayon kang mo respond sa invitation. When you receive the invitation, mo dyan akong pakyas. Gitanaw ra nako ang color unya tan-aw ko sa akong mga suot maumaor man. Mauni akong isuot. Pag abot nako dito ako ray galahi Kuya Roger. May pay nagsuot ko og pinakongresman. Palit niya ko ana Mahalam good bot. Pinakongresman ba? Suot mo. Grabe man sila. Unya ako dito long sleeve ra ko gitan-aw tong color-color maora nini amay gitawag direg mura man pug purple tan-awon karirang natag ni det ako isuot be. Pag abot ako dito, ako rin lahig kulor. Na? And that is why, listen to this. When you receive an invitation, so there's instruction nakabutang dito. Nakabutang dito, ayaw pagdalag pitsel o arinola kung muhatag gift, monetary ang among suggest. So in other words, ayaw pagdala dito mga putos-putos ng regalo, ang imong dadon kwarta lang, kay sila ray mo palit o kung sa ilang ganahan. Kay ang mga batanon nga bagong kasal, lahi o ganahan sa mga tigulang. Ang mga tigulang, tagaan mo na ito, na ay dayo yung mga dress nga na bulak-bulak.
Unya, pinasara Vice President ang naay Pilipiniana attire. Hindi naman ay gusto nila. Karon kay crop top, may lang ganahan. Noon sa day ka. So, gibutang dito, if you are willing to give, nag-suggest me nga monetary, ano ba ito? Monetary? Monetary gift na lang. Nagdala dyo ka rinula? Isa-isa, hunong sa kay mo palitas unitap. Maawa pag yun ka pangandam. Wapag yan ka pangandam. Sayo na kayo na. Tudluan mo na ako sa maayong pamatasan karon nga dili maayong pamatasan kaniadto. Ang maayong pamatasan ani nga generation, do not buy any gift, just money. Butang sa envelope. Dahil ihatag nimo dito, kaya makakabalo. Di ba? Pero kung kasal, birthday, lami kina. Ako malipay rin ko bisag unsa nga gift. Ayaw ra ko regalohig hairband. Noonsa na mo? Ayaw intawon. Naprimog-dongog ni Pastor, hapit na John 6. Tinoon pitaw. Noonsa na mo? After the servant had done this, napay daghan. O niya, for example, imong abangan tong, unsa man tong among giadtuan, katong giadtuan bang manding pining, asa mo? Katong naay maglingkod-lingkod, magatubang sa dagat. North Zin? Alturas tag-iya po na. Alturas, by record nyo ha, kay ako mong gi-advertise. For example, moadto mo dito. Unya, kasal ninyo. Gihurot ninyo abang ang Vela Homes. Tanan nga mga balay. Kay balay-balay man di dito sulod, no? Gihurot nyo abang niya. By family nyo gi-invite. Oh, Humawan family. Vela number 2. Dito, no? Unya, ang bayad sa Vela, 25 to 30,000. Nga to ka mag-stay. Estimate raning ako. Abasikihaan po ko ninyo. Estimate lang. O niya igiabangan ni mo tanan, 30 kapin, mantingali na? 40. Giabangan ni mo tanan, tulura ka pamilya ang nanganha. Humana ni mo gibayran ang 40 ka Vela Homes. Unsa imong ma-feel? Saya nga kayo, makapalit man unta ko ato o kanang yuta, o ganahan kong palit og yuta. Imagine na, 200 plus thousand to ako nabayaran, walay ni higda. So insulto kayo ka. Sa adlaw na sa imong kasal, nagsugod na, tingog ang keyboard, ambi akong cellphone, tangtanga sa ang akong gloves, guniti sa ning bukiday, huy, dali mo, pag ilis mo, bisag unsa, libre ni, free mo dire, langoy sa swimming pool, maglakaw mo sa kawayan, layo kayo, suong-suong mga bakawan, unya nindot kayo ang sunset dire, nindot. Bisag kinsa na lang imong invite-on, kaysa dili mapuslan. And you are here because you are invited. And then in the day sa judgment, nahimo nga useless ang invitation. Ay di ka mo dong. Kay wa kay kalipay sa Ginoo, kay ang imong kalipay sa kalibutan. Because wa kay kalipay sa purity, sa righteousness, kay ang imong kalipay, lami man eh. Lami man eh. So there's still room for more. Daghan pa. And you have your relatives. And you have the member. One of the member in your family, wala pa diya sa Ginoo. Or ikaw pa, duha pa mo, nga wala pa diya sa Ginoo. Ingon ng Bible, there's still room for more. And that is why when you pray, Lord, my daddy, Lord, my mommy, my relatives, my uncle, you said, there's still room for more. I pray that room, para na sa akong uncle, para sa akong daddy, para sa akong, sa mga igagaw na ako, Lord. Bahala ko atay parkingan. Basta kay magduol na sila diya sa Ginoo. Dili sa relihiyon, sa Ginoo. Next verse.
In verse 23, so his master said, lain na po ning pagpanglakaw. And by the way, mga igsoon, paminaw mo, when you come to church, be happy. Oh, be excited. Oh, ato na po karoon simba, kasama na po karoon pastor, klaro na eh. It's sa turog 3 points, headset yung kuhan eh. Way sabod, go. So his master said, go out into the country. Ito sa mga bukid-bukid, sa mga sok-sok. Dili ni country nga nasod. Mga lisod, mga maabot, katong magian ra og tawo, ilalom sa kalubinan ni dito sa gunuyan, bisag likod anang kawayanan, tingali na ibalay diha, na ipayag diha. Go after them. Lanes and behind the hedges and urge anyone you to find to come so that the house will be full. You know what? Ang pangandoy ni Lord, ang simbahan niya mapuno. Kaya ikaw, pag muanhi ka, pagpapuno daan sa Ginoo, sa iyang mga pulong, sa iyang balay espiritu, because nakapuno kas bangko, pero nagtanaw si Lord, oy, lima raman yung kasimba. Nga naman, di man makasimba ng taong wala na bago. Dili na. Because to worship the Lord is to change. Dili man na yung makalukso na ta, makadayig, dili man na. Change man. Ang kabag-uhan man. Mao man ay worship. Worship is to change. How can you worship God nga naapay sala diha nimo? You can raise your hands, you can jump, and you can sing hallelujah with the people. Ikaw pa, kinakakusugan mo ambak, ng guba na ito, siling pandaya, kaya di bangga imong ulo. Huwag di ka kasimba because wa ka nagbago. Kanang nasa imong tapad o yoga, ingna, it's time to change. Say, it's time to sleep. Hoy! It's time to change. Say, it's time to sleep. Naon sa day mo? So, go out into the country lanes. Imbitahan sila kay gusto siyang mapuno. Na next verse, ingon ang verse 24, for none of those, hala ka, sakit yung kayo na. Ang nauna, maulahi. Or ang nakasulod, di nakasulod. Ang wala kasulod, may makasulod sa walay katapusan. Listen to this. For none of those I first invited will get in even the smallest taste of my banquet. Oh, sakitan. See? Katong unang na-invite, di nagyud kasulod. Ayaw ka pag-expect, padalaan na po ka. Mangluod na ba? Wala man ko padadig invitation. Auntie man ko, close friend man mi. Ingana na ni mo, iyahay na di ay. Hoy, gipadada na kakaniya to. Imo siyang giinsulto. Ang wala ni mo pag-adto, pagpakita nga dili siya importante ni mo. Samantalang ang iyang invitation nagpakita nga ikaw mas bililon sa uban, bisag pareho mong bililon, mas bugat-bugat ka, kay mas close ka niya, or may kaikog siya nimo. Or gipadalan ka na invitation, kay parang di ka maka-overthink. Yung imong gibalibaran. Nakuha na to? So the conclusion is this. The first I invited will not get in. Dili sila makatilaw sa akong giandam. First invited will get even the smallest taste of my banquet. Kanira bang among taste diri nga tistingan o taste nga tilawan? Pareho ra. O pulong. Lison, ganaw saon pagsulti oy. Kay naman tayo gitawag og British o niya American, nga unsaon man ning amo broken man. Broken English man me. Di man mi madalag in IB o King James o unsay translation. Gahe mo may dila. Pagkapaitan ni, you are invited, wala ka nakatilaw. Napayuban mo balibad sa invitation, padahal lamang me, wala ka na ulaw. Wala ka na ulaw. After you refuse and insult the one who give you priority, who invites you, who loves you, gi-insult ni mo.
ikaw pa dako og hasang. Kafal face giusban man na giusob man na ron og dako og hasang, baga og hasang. Kanang bagag nawong bitaw mo man pinulungan sa ngano sa, hoy baga kag nawong niya giusob na ron. Dako kag hasang. Ngana sila? Usahay nga nata. Ano lang huna-una ang sala na, ba't ako nang isulti? Ano ta mahigmata? Nga importante ka, pagbalibad mo, it means, gipa ka, walay bilin mo, unang-una ang imong kaugalingon. Because ang nag-invite nimo, naghatag og importansya sa imo ha. Ikaw nga nagbalibad, wala naghatag og importansya sa imo ha, o sa nag-invite nimo. Because you give too much importance to the things in this world nga sa umaabot nga panahon, useless. Kaya pa pag nata sa church na, pastor nga kanang tigs long sleeves bitaw nga magsyagit, magwali. Ningo siya kung magsimba tas Ginoo. Doktor ka, engineer, scientist, professional, padaplin inyong profession, kaya nga atong atubangon nga Dios labaw sa tanang profession. Muna magsimba ta, level ta tanan. Katong wala pa ta sa Ginoo, medyo natay diferensya Brad, kay ako Brad, lahi ko. Na ako'y nakabot, Star Apple, nakuhit. Ikaw Brad, nga na bitaw? So, ang unang gi-invite. Now listen to this. The hindrances in following Christ, katong mga babag sa pagsunod ni Kristo. Kabahin sa iyang yuta nga napalit, I have this property nga na-purchase na ko, o niya akong atuon dito, o sakto ba ang muhon, i-check na ko ang title, or tax deck rabane, or asa pila, akong mabayaran, magpirmahanay mo rin dito sa deed of sale. O niya na ng Lunes, simba sa taron. What else? Unsay rason sa usa? Nakapalit kog 5 oxens. Ako nga tuon sulayan o kamaubang mudaro. Kaya kung di pa kamaong mudaro, tag 5 mil lang ang usa. Kaya imbes tag 10,000 ang usa, 5,000 na lang. Kaya di pa tudluan pa maday na kong daro. Ako sa atuon, musunod ko, musimba niya, puhon. Simba, puhon. Di ba? Pastor, next Sunday ramen, next Sunday. Next Sunday ra. Now, ang usa na ingong, Pastor, bag-o kong minyo. Ha? Pastor, gikasal. Sabad oy. Sa wala pa'y kasal, gikas advance na. Irason pa nimong, Pastor. Di isa ko kay. Sunod na sa Ginoo. Langit na ta. Mga tutag langit. Katong mga tutag langit, ingon ko na mag-amen, be? Ang kapakpaak sa kukuri mo, mga langit. Amen! Langit mo ituyo. Ay, mga ani diri kay, ang inyo rang tuyo, musimba ko, nalilay mo mga tog langit. Gaon sa mamo, dire. Langit Mga tutag langit, mga igsoon. Now, for the sake sa time na to, in Matthew chapter 22, that's wedding banquet. Still, the content, the thought, so, kanang gamay ra siya, gamay nga diferensya tungod kay panihapon maning usa before the wedding, ang Luke chapter 14, o niya ang Matthew 22, wedding banquet mong gito. But imo makita, same ang mga rason. Pareho ra ang mga rason. Di ba? Nagbaliba dito nga, dili ko kaadto kay kuan, mao na. And then, imong nakita, nga imong gitagaag value, nga mahoy na himong excuse. The thing that you give too much value, unya nahimo siyang excuses or excuse sa imong pag-follow ni Christ. Listen to this. At the end of the day, mahibaw-an nimo nga imong gibaylo ang basura sa bulawan. When a thief break your door, gubo niya ang pultahan, and then mosulod siya, mangawat siya, asa siya mangawat?
Pangitaw niya ang likod sa pultahan, ilalom sa gilid sa refrigerator, asag basurahan dire, dito siya nangukay, mga plastic na lang dito sa isda nga pinirituhan, mga plastic na lang sa mga magic sarap, adto siya mangita. Ang mga kawatan mo dito sila dito sa kwarto, sa precious aparador, adto sila. And they will seek for the jewelries. Katong mga bulawan, mga mahal o value, mga tagas o value. That is why do not put yourself into a trash can. Because valuable pa ka kaysa sa jewelry, gold and everything. Na kay dako kayong value. And that is why the enemy will come to steal, to kill, and destroy. Ang yawa, dili niya gubo ng pultahan, musulod, mangawat mo atos, basurahan ninyo, mga ikay, dili. Ang mga bright, kabalo mo, nigpanglakaw nila sa ilang balay. Ang ilang mga gold, gibutang sa basurahan. Pagsulod sa kawatan, gibungkag niya ang kwarto, gibungkag niya, gimaso niya ayo tong box nga puthaw. And then giliso-liso niya, gimagnet-magnet niya, gipakuryentihan niya para maabre ang vault. But the thing is, you are wise. This jewelry, precious stones, gibutang nimo sa trash can. And pag uli nimo, sir, ari-ari among balay, kanina mong kag. Nabay nakawat, wala sir. Kadili bright ning nangawat. Wa apila ang basurahan og bungkag. Amen? Sometimes you're like that. Hello? Gold ka, precious ka, pero gibutang kas basurahan. I mean, diha sa inyong klase, diha sa inyong sa inyong room, sa inyong trabahuan, ang mga tao diha nagkinabuhi like trash nga ilang kinabuhi, murag mga basura sa sala, pagpakadautan. But ikaw nagsagol dito, nagtrabaho, nagsidlak ka, kay bulawan ka, ang mga basura, panguna-una, basura, kasing-kasing, mga makasasala, nagtanaw sila nimo, brad, di lagi ka mamalikas, di lagi ka manigarilyo, di lagi ka mo inom, di lagi ka mo sugal, di lagi ka ani, brad. Nga naman na, brad, natingala sila, nagtanaw, kay nag-shine ka. Pero ang problema, mga igsoon, naigugmatas kalibutan, gusto tang mahimong basura o talikdan nato ang atong pagkabulawan, ang imong pagka-precious, ang imong pagkabililon, ang imong pagka-invited. You are not, dili ka belong to the trash can, belong ka sa heaven. Ang naa sa trash can, sunugon. Ang kalibutan, sunugon sa kalayo sa impyerno. You are not belong in this world. Tagalangit ka. Kanang nas imong tapad, inasag dilag katulugon ka, basta kay tagalangit ka. Ayo, balo ko mga igsoon, kapoy dyan inyong trabaho. But nakita mo sa Ginoong nahigugma mo sa inyong mga pamilya. That is why nagsikap mo. Nagpainit, nagtrabaho, bisag kulag, tulog, mubangon. Because you love your family. God will bless you. Pero paminaw, dili gyud nato pwedeng ipadaplin pod si Lord. Nasabtan nato. So, same excuses ang ilang gihimo mga igsoon. Now, muhuman na ta. Akong basahon ni. Luke chapter 9, verse 57 to 62. Luke chapter 9, verses 57 to 52. Ano to ko'y tubig dahi? Agi dala sa bata. Agi uhaw po ito siya. Luke chapter 9 verse 57 to 62. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisag asa ka muadto. And Jesus said, you don't know what you are saying. Listen to this. But Jesus replied, now, as they were walking along, someone said to Jesus, I will follow you wherever you go. Akala niya easy lang, easy. But you know what? When you serve the Lord, you have to consider many things. You have to consider yourself. And, labaw sa tanan, consider nimo ang spirituality. And Jesus said, reply si Jesus, ingon says 58. But Jesus replied, foxes have dens to live in,
And birds have nests. In other words, they have comfort in life. They have comfort zone. They have place to rest. But in this world, I don't have place to rest. That is why Christians, we are to suffer. We are to go to troubles and trials. We don't have nest. We don't have unsa man mga dings. Dagan tag pagsulay. Even nakas imong kaugalingong panimalay, mura kag nagpuyo di mo ni kaugalingong akong balay. But the Son of Man has no place even to lay his head. Wala ko na bisag tao na lang nga mo tapad niya arong iyahang ipatong ang iyang ulo aron makapahulay siya sa abaga sa tao. Wala. Next verse. Ingon ang verse 59. He said to another person, "Come follow me. Come follow me." Si Stephen Curry, Lady Gaga, and all this kanang mga sikat kayo na belong sila sa Hall of Fame. Nakasabot mo na? Kanang mga listahan sa mga taong sikat. Gid kaayo, di matupngan. A Hall of Fame. And they have millions of followers. And kita nga Christian, we follow them. But Jesus Christ said, "Follow me." This is it. Ingani ang batasan, ingani ang kinaiya, ingani pagpanulti, ingani ang pagdesisyon, ingani ang pagsunod, ingani ang pagpabos. This is how to love, how to obey. He said, "Follow me." And he said, the man agreed, "Yes, Lord, pero umato ko pero nay pero." He said, "Lord, first let me return to home. Return home and bury my father." Wala no. Namatay ang iyang papa. Na ay 5 bagong palit nga oxens. And excuse me because I have to try. Na ay napalit ang yuta. Excuse me because I have to check the title. Muadto ko mauban ko together with the surveyor. Bago ko nga kasal, and this time he said, "My father died, so excuse me." Tanan nga pinaka-valid nga reason nasulat sa Bible, pero na-valid ba diha sa Ginoo? No. Unsay gisulti ni Jesus? Unsay gisulti ni Jesus? Jesus told him, "Let the spiritually dead," katong mga walay Ginoo, those who do not have the Spirit of Christ, worldly minded, carnal, let them bury their dead. Your duty is to go and preach about the kingdom of God. So kita mga Kristohanon, wala gyud tatay mas bugat pa nga rason. Why? When Jesus Christ carried the cross, bugat kayo to, sakit kayo, gisi iyang unod og palit, bunog kayo siya, gisigihan siya kulata. But he didn't give any excuses. Nga mo give up siya, but he carried the cross and accomplished the purpose. And what's the purpose? To save you and me. Luwason ka niya. So wala siya nag-excuse. And that is why tanawa, kining namatyan o amahan, kining bagong kasal, kining mag-survey sa yuta, nga napalit, kining nakapalit dito mga bagong hayupan. For us, valid na. But diha sa Ginoo, ayaw siya ibaylo sa unsa ni? Imong papa, patay na ako, buhi nga imong Diyos. Pagpili, sa patay nga amahan o sa buhi nga amahan? Ayaw ka bala ka, bisag wala ka, malubong to. Motoo ko nimo, muato ka motambong ka ng lubong sa imong papa. Pero, muato ra kaghilak, di ka mugunit sa pala, mutabon. Ayaw na, dili na ako uban. Uban ako. See? And listen to this, next verse. Another said, "Yes, Lord, I will follow you." Sa Bisaya, anang follow you, nakas likod, nagpaluyo. Amen? Corny kayo na, pero amen. I will follow you. Siya'y mag-una, ikaw nag-follow you. Ang uban ugma pa na sunod tuig pamagets.
Sa Bisaya, ang magpaluyo, mao'y nagsunod. Munang ningon ang English, I will follow you. Diba? Isa, follow me. Lain na po nga tao. Katong usa, muuban, pero, naay pero. Naay pero. Unya, atong hisgutan ang pero. No? Unya, sa atong conclusion niya. But first, let me say goodbye to my family. Hala mo, babay pa. Basog pugngan ko ni mama. Ug di sila mo pugong na ko. Lakan, nakiskuilas Bible School. Maumanggod ka. Basog pugngan ko sa akong uyab. Ang naradyo ko, rason, nga di ka eskwela. Ang naradyo ko, rason, nga di ka simba. Basog pugngan ko. Napanitchat sa ako, pastor, wag yun, gitugot sa Ginoo makasimba ko. Ginoo pa'y pasangilan nga wag, gitugot nga makasimba. Kay kuan manggod pastor, di gida itugot sa Ginoo makasimba ko. Grabe ang panghuna-huna, ano? Let me say goodbye. Oh. Naay karaan kayong kantas kalibutan mga igsoon. Grade 3 man siguro ko nakadungog ana. Di na ko ka hinumdong. But goodbye ang title mo siguro to. Yeah. I can kula ka mao. I can see the pain living in your eyes. Di ba? Goodbye my title ana. Manamilit man ka, masakitan hinoon ka. Let's go. Abraham, biyay mong pinulungan, biyay mong culture, biyay mong minahal, biyay mong dapit, biyay mong purok, biyay mong posisyon. Kay purok leader ka. Biyay! Follow me. Dadun ko ikaw sa dapit. Nga ako ipakita nimo og ang abot si mong tiil, maabot si mong mata ko ihatag nimo. Follow me. Siya mananghid pa man. And unsay gisulti ni Jesus. And Jesus said, but Jesus told him, anyone who puts a hand on the plow and then looks back is not fit for the kingdom of God. Kinsa daw tong magsugod na o gunit sa daro. Sa wala makasabot ani, nay baka, nay kaw. Kaw. Bakaw? Kabaw. Mao na, baliho no? Kabaw. Magsugod na ganit kag gunit atong muukab sa yuta nay handol. Ya magsige kag lingi, naabot na kag daro og dili mong yuta. Ang kabaw kasige nag-asa na mong gutaani, lapas naman Nakuwag yuta ni akong agalon. Kasi kiklingi. Wala nakakabalo kasang direction. That is why Jesus said, if anyone wants to follow me, or nagsugod na sa paggunit sa handle sa plow, then looks back, is not fit. Is not fit. Kita tanan, praise God. Kita tanan, nasa gawas, praise God. Yan na, si Mutapad, ing na, nga fit ka sa kingdom. Sige, sulti. Praise God. Fit ka sa kingdom ni Lord. Fit. Kanira bang fit o kining tiil? Kining haom o tiil, prehor man na. Bahala na mo diya, sabta na lang ninyo nang hisgutan diha. And in the Old Testament, there was this queen named Vashti. And she was the queen, ang wife sa king, mao si King Artaxerxes. And naay dakong patigayon ang king, and nalipay na ang tanan, and he said, okay, karon, ikapito nga adlaw. Nga kamong tanan nalipay sa tanang presentation nga akong ipakita ninyo. Now, dili lang kay sa mga paglipay-lipay, sa mga pagkaon, sa mga presentations, ni ay katapusan nga akong i-present to you. May I have to present to you. Wow. Sakto ba niya akong man-English? The most, kanang, lisuda, the best, pinaka-malipay, pinaka-malipay, ang climax. Walay lain akong ipakita ninyo nga sigurado kong malipay mo o malipay sad ko. Katong inyong nakita for 6 days nga nalipay mo, dili ni ikatandi sa ikalipay nga inyo karong mabati sa ika-7 days because kini siya ang pinaka-the best. Today, makita ninyo ang Queen Vashti. Unsa siya kagwapa.
mupaso siya sa atong atubangan. And all of them, they're like, woo! Yeah! Iyapil din na. Lipay kayo sila. And nagpasugo na ang king at tuwa si Queen Vashti. Panhi adire. Because she's the most awaited. Unsa man? Kanang pinaka-the best nga gihuwat sa mga tao. But the Bible says, Queen Vashti has her own banquet. Si Queen Vashti na po dahil ang kaugalingong celebration. And said, okay, go back to the master, to the king. Say unto him, King lives forever. The queen cannot do what you ask. Hala? Nakabalikin dito ang hari. Ingna siya nga ang hari di makabuhat sa iyang gihangyo. I mean, ang queen di kabuhat sa iyang gihangyo. Na-disappoint og ayo ang hari nga nag-invite. Ang mga tao nga na siyang palilibot, na-disappoint sila because she was the most awaited. Ginahinam-hinam sa tanan. Unsay English og naghinam-hinam? Tabang ko na mo. And all of them, they're excited nga makakita sa queen. Woo! Hinam-hinam na sila. Silang tanan na disappoint, ang hari na ulawan. And gimiting ang mga kadaguan ningon king. Kabalo ka, dako kayong problema ni. Dili lang karon, naulawan ka king, naulawan ka pag ayo. Kami sab na disappoint ang tanang bisita, ang tanang kadaguan, ang mga senador, ang congress, ang mga gobernador, ang mga mayor, ang mga gi-invite nimo. Tibuok nasod, nagaguol sila, they're disappointed. Kay wala ni buhata sa queen. O dili lang kay kinilang, paminaw, mahal nga hari. Muabot unya ang panahon nga mga asawa di na mutahod sa ilang mga bana because na silang huna-una. Kadto ganing si King Artaxerxes naghimog dakong bangkite, paato ang reyna wa man gani niadto, ikaw ra kaha. So ang mga asawa di na mosunod. And that is why paghimo og balaod that the Queen Vashti ang maong hari dili na siya atong basahon mga igsoon, unsay gihimo nga decree? As 11:15. Unsay gihimo nga decree mga igsoon? Ato ta sa Esther chapter 2. Nay gihimo diha nga decree mga igsoon. Ang Esther is before sa Job, sunod na siya ni Nehemiah. Esther chapter 2. Na diha ta magtapos. Esther chapter 2 verse 19. This is the saddest decision nga mahimo sa hari. Even after all, the young woman had been transferred to the second harem, and Mordecai had become Chapter 2? Chapter 1 verse 19. So, sorry kayo day. Nganong na chapter 2 man to, no? Chapter 1 verse 19. Basahon sa nako sa Bisaya. Kung ikahimuot sa halangdong hari, ipakanaog ang usa ka sugo og sulat. Sulat kini nga nag-ingon sa usa sa mga balaod sa Persia o sa Media aron dili kini mausab. Ang sugo mao kini. This is now the verdict. Na si Vashti dili na makaatubang sa hari hangtod sa kahangturan og ang iyang dapit ihatag sa hari ngadto sa babae nga mas maayo pa kay kaniya. Now, focus mo dire because this is our closing. This is our conclusion. Listen to this. Mauni ang pinaka makasusubo unya nga desisyon sa Dios nganha sa tawo. Because Jesus Christ is the King of Kings.
Wala na siya'y hari nga magbuot pa niya, kay siya ang hari sa tanang hari. Like the King Artaxerxes. So if it pleased to the king, we suggest that you issued warrant decree, written decree, a law of the Persian and the Medes that cannot be revoked. Di na mausog. Kabalo mo this time, dili na si Nabucodonosor. Na-split na ang kingdom. Duha na. Medes and Persian. Unya sila, pag naghimog balaod, dili na mausog. It should order that Queen Vashti be forever. Sa batanan, forever. Forever. Nasa gawas, forever. Queen Vashti be forever banished from the presence of the king. Woo! This is it. In the New Testament, we read 3 scriptures that focus on the invitation. But they said, na ako'y 5 kabaka, we buy this property, namatay ang akong papa, nagikasal ko. All of them, they refuse to the invitation. Like Queen Vashti. She was the most precious one for the king. Siya ang maghatag og kalipay sa tanan. Don't you know? Nitindog ang Diyos iyang trono, nahilom ang mga anghel, and he said, kabalo mo, na ay usa ka kalag. Nga niya karon mo paso sa atong atubangan, nitalikod sa sala, and modul na diri nako. Like the King Artaxerxes, gi-announce niya, nga kini si Queen Vashti, mo presensya ang kagalingon, mo ni siya nakapalipay o gayo na ako, ingon nga hari, ikaw usab, igsoon ko. Ikaw ang nakapalipay o gayo sa Ginoo. But for how many times you refuses his invitation? Because lipayon ni mo imong kaugalingon, unahon ni mo ang kalibutan. And the saddest thing na nahitabo sa desisyon sa hari, it says, be forever banished from the presence of the king. Imagine, you are invited, you are the precious one. Mura kag bata nga ang tanang mudungaw, malipay, mo kusi, manggigil, uy, ganahang mo kogos, ganahang mo kiss. But gidisappoint nimo ang tanan, especially ang king, nga mao'y tag-iya nimo, because queen, you are not queen, kung dili ka asawa sa hari, it means, gipanag-iya ka sa hari, that is why naingana ka, you and me, mo na atong kaimtang karon because gipanag-iya ta sa King of Kings. And ingon si Lord, you will be vanished, you will be banished. Sa Bisaya pa, sa walay, ang kasuguan, maunga, ikaw, Vashti, dili na ka magkakita sa hari hangtod sa kahanturan. Dili bugat ning mawad-an tag minahal sa kinabuhi, I mean sakit na. Sakit sad ning natay balatian, bugat. And all these struggles sa palimalay, sa pag-eskwela, sa tanan, bugat, sakit. But ang pinakamasakit unya, mas sakit unya natong madungog, kung ingnon ta sa King of Kings, you will be banished forever in my presence. Before my presence. Muni pinakasakit. Nga wala dahi ka dito na rehistro sa langit. Because imong gugma, wala dito niya, imong kalipay, wala dito niya, kay imong kalipay, imong gugma ni as kalibutan, but still you're coming to the church. What's the reason why Queen Vashti did not appear sa diyang invite siya? Unsay rason nga nang si Queen Vashti wala siya makaadto dito sa banquet, sa celebration sa hari, because she has his own banquet. And it must be nga og unsay banquet ni Lord is our banquet. The plan of God is our plan. His conviction, His leading must be nga mo yatong gi-follow, ginasunod. Unlike Queen Vashti, na siya iyang kaugalingong banquet. So the king has his own banquet, and then the queen has his own banquet. So si Jesus Christ, doon ay langit ng plan. He has kanang plan for you, but you have your own plan. The King of Kings wants you to do these things, but you are doing something apart from His plan. And someday God said, you are be forever banished
in my presence. Pagkapaitan, no? Pagka makalilisod kayo. Then mo na ta sa atong practical. I involve myself because for so many times nasad ko reason. Dugay ra na ako ning siging gipaminaw ba, nahasol na kaayo. Said, move. Maghimo og halaran, maghimo og simbahan, maghimo og panagtigom aning dapita, simbahan ng Dios. Sige ko una nga, Lord, biyaan ako diri, daghan pa gani diri mga sangyawanan, daghan pa diri yang kadako ng ministry, daghan pang buloton. Sometimes ingon ana, we have our own plan. And we do the things that we want. We do not do the things that God wants us to do. And the conclusion is, be forever vanished from the presence of the King. And, listen to this. Luke and Matthew, sila tanan, ga-invite. But those who are invited will be replaced by the ordinary people. Mga people nga naiapan, those problematic struggles of enough leading, they will be sila ang mapuli. Like Queen Basti, she will be replaced. Look at. And that the king should choose another queen more worthy than she. Wow. Same. Matthew 22, Luke chapter 14. It said, those who are invited cannot taste. Di katilaw, bisan sa gamay lang. They will be replaced. And they will be banished forever. That is why, do not kanang refuse. Do not give less priority to the invitation that God has given to you. Because that invitation was sealed by His blood. He died for that invitation. Daghan tag rason, akong pag-eskwela, pastor, akong, ayaw, pangyamid ba, kay hisgutan bitaw na ako tanan. Ang akong, kuan pastor, ang akong tindahan, ang akong trabaho, pastor, ang akong, natay usa dire ka, katrabaho siya. Nya ang ilang giawayan sa ilang amo, kay patrabahoon gyud siya Sunday. Nya kay musimba man jud siya. So, gitaktak siya. Mayra pong gitaktak siya, kay mabalhin siya mas nindot-nindot pod. So good, bitaw kulang. Ay bang atong batan-on dring gatupi nako. Munay kriminal nga gatupi sa nako. Simbahon jud siya, patrabahoon jud Domingo kay kwarta-kwarta lagi. And karon nabalhin siya. Tuan na siya sa Bohol Tropics nga trabaho, tupihanan ni Stephen Corey. Tuan na siya dito. Tanawa, makuyog na po ng babayak. Kuyog na, ang basketball na sila kaasa. Kuyog na, awa. So, dito. Ano, bitaw? So, trabaho, manggod pastor, pangwarta, mangyod pastor. Oh, excuse. Pastor, di may kasimba karon kay mga ligo migdagat kay na mauli sila tagsara bitaw. Excuse. Pastor, di may ka-attend pastor. Kabalo mo mga igsoon pwede biya kang makasimba kung di gyud ka ka-excuse. Like gibuhat sa uban nga or mangyud silang trabaho kay ang ilahang gialagaran kinabuhi man. So trabaho sila. But inig ka bakante nila nagtan-aw sila live naminaw sila wali. And the change of their lives, ang ilahang decisions, ang ilang, diha, nakita po nga nagsimba sila sa Ginoo. So we have excuses. And even ang mga butang nga walay hinungdan, nabaylo nato diha sa Ginoo. Ayaw lang mo kagool. Because I have to be bold o prangka mga igsoon, nga sultian ka nako. Kami mga laki ang among ganahan, basketball. But sometimes, di ba? Sometimes ang basketball, mahimo ng ministry. Kay mabaylo man sa buluhaton. Na, masubo ko manong di mo ato ministry manong nya og basketball, bisag layo kayo. Di ba? Kay mabaylo siya. Sa pailain nga excuse na to.
Kay na-offend ka, kay nasakitan ka, kay nabugatan ka, kay naguol, kay gibulagan, kay lisod mo, kay way malungag, kay wala, tanan, rason. Mas bugat pa na. Sa 5 ka bakang pinalit, sa yuta nga gipalit, sa patay nga iglulubong, sa bag-ong kasal. All of those reasons and excuses are not valid in God. Sa itong pagpangalagad sa Ginoo, desisyon buhi patay iya ko sa Ginoo. Walay magbabag-babag nimo, walay makababag nimo. Ang kada usa nato wala tagiing na simbahan. Ayaw mo panangyaw ha? Ayaw mo share sa pulong sa Ginoo, ayaw mo post sa Facebook o bersikulo, wala mo babage. Wala tagi babagan. But kita usahay nangita og excuse. Kita nangita og babag. That is why sometimes serving the Lord, gipakasama nato nga duwa-duwa ra ang pagpangalagad sa Dios. So remember at the end of the day, si Pastor hukman ni Lord. Ikaw sab nga naminaw hukman ni Lord. But the saddest decision nga madungog sa usa ka tawo is this: you will be banished forever before the King. Kana mo'y lisod kaayo. Mawala lang yung pangalan ko sa listahan sa DSWD. Mawala ra ang akong pangalan sa registrar. Mawala lang ang akong benepisyo. Mawala lang ang tanan. Di lang ko mawala diha sa Ginoo. Di lang ko mawala diha sa presensya sa Hari. Amen? I tell you, dako kahining kalipayon nato mga igsoon. Mudaghan ta mo anak ta dili lang dinhi kun dili sa uban pod nga dapit. Of course dinhi magpadayon usab tag sanay kay maunay kabubuton ni Lord. And all the blessings nga ihatag ni Lord sa ato gamito nato para sa iya ha. Pagkanindot. Kaya sabi ko nga wala man koy maangkon sa kinabuhi. Bisag mabot ang panahon pahulay, mo retire na, mo tiguwang na. Balag wala gyud kay ingon ng Bible mga alagad sa Ginoo Ezekiel, wala sila portion, kaya ang ilang portion mao ang Dios. So dili na siya magmatter kay ang kalipay man gyud mga igsoon. Kanang nagtinguha kang makasunod kag unsay gusto sa Ginoo. I'm not saying and I'm not boasting na nakasunod na ko sa Ginoo because dako pa kaayong kulangon. Dako pa kaayong kuwang sa ako. Every day nag-struggle ko na ning kamot, nagbasa, nagtuon, nagampo. Lord, kung di ni siya ma-change, ako'y i-change. Kung dili siya mo serve, Lord, ako dubliha nga mahimo kong moalagad diya kanimo. Ug di ni magamit nga anointing, dubliha akong anointing. And kana nga wisdom, Lord. Why? Because to be with God and to be in the presence is in the Lord. To be in the presence is the Lord is more important than the whole world nga imong maangkon. Ha? Kanang naa kas Ginoo. And that is why hopefully magkat-on taan ni mga igsoon. I mean, dili na bag-o para nimo. Isang pag maigo tayo nigwali, next Sunday magkita gihapon ta because para man ni sa ato ang kaayuhan mga igsoon. Nya pastor, ma-fail mangyapon ko, samar gihapon ang failure. Sige lang. Ginoo may mahibalo og unsaon kaniya sa umaabot pod nga panahon. Parang hingpit na gyud ang makasunod diha sa Ginoo. Ingana man na. Di man ta mingog kitay magbuot sa tong kagalingon, bago na ko nya di ay. Ang Ginoo gyud magbag-o nimo. Hinaot nga natay nakatunan mga igsoon, manindog tang tanan. Just bow your head and close your eyes. Ayaw sa hawa sa imong nahimutangan kay pag-ampo usa sa Ginoo. Forget everything. Una na ang tanang rason o pamalandunga. Unsa ka bililhon nga imong pangalan na sulat na siging harian sa langit. Sa dihang you receive the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. You have received the gift, the invitation
Ayan ako si Kigson. Naluya ka or may taong nakapaluya nimo, it doesn't matter. Padayon kay invited ka. Dili gusto si Lord nga mahitabo diha nimo ang naitabo ni Queen Basti. Naka sa presensya sa Ginoo. Oh Jesus. Let's pray, Father in heaven. Salamat kay Lord sa mga pulong nga among naangkon. And thank you that all of us are invited to the banquet. Pasaylo ami amahan. Nga ang tanang mga butang sa mga kalibutan nga gihimo namong excuses. Dili magmatter, inig pangamatay namo, inig mga tubang namin nimo. Walay kapuslanan. And so Lord, maglisod mi og sunod sa imong tingog kung amo ng tingog ang among madungog. Di na may kasunod sa conviction of your Holy Spirit. Because among desire ang among ginago after Ginoo. Tabangi kami karon mahibalik kami diha kanimo. Biyaan namo ang among bangkit, ang among patigayon, our own celebration in this life. Your plan, your celebration, your banquet. Mahimo sad nga among bangkit Ginoo. Pasayloa kami o Diyos. Karon mangayo kami sa kalinaw. Mangayo kami sa kasing-kasing nga mahigugma sa imong mga pulong o sa imong mga plano. Ilisi ang among mga kasing-kasing, ilisi ang among hunahuna. Tagay mi kasing-kasing mosunod kanimo. Hunahuna nga mosunod kanimo, dili ka malipay nga mamatay ang tawo dautan. O dili ka malipay nga mamatay ang taong naghunahuna nga siya insakto na. Imong ikalipay, Lord, nga ang tawo doon ay hingpit nga pagkamatarong pinagis paginulsulog, pagtawat nimo sa imong kabubuton, pagtawat sa imong invitation, pagtawat kanimo, Ginoong Jesus. Ikaw ang love letter, ikaw ang invitation sa amahan. Ikaw ang invitation nga mabasa sa imong pagkinabuhi, mabasa sa imong pag-antos sa imong kamatayan, mabasa sa imong pagkabanhaw. Sealed by the Holy Spirit, sealed by the blood. Thank you, Lord, that all of us are invited, Ginoo. Oh, Jesus. Oh, Lord Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Loving Father, salamat kayo, Lord. Sobra pas privilege and opportunity nga masulat mi sa listahan o mapadadaan sa invitation. And we pray nga kana nga invitation dili makawang. Ang mga pagwali di makawang. Ang mga taong imong gipadala di makawang. Lord, ang imong pag-anhi, pag-antos, pagpanudlo, kamatayon dili makawang. But daghan, Lord, ang imong gi-invite. O Ginoo, mapuno ang imong gingharian sa imong mga tinawag. Kaming tanan karon nagaampo kami. Nga gamiton minimo ingon nga mga invitation. Nga maabot mi sa mga tao, mabasa nila ang among kinabuhi. Mabasa nila nga sila pod gitawag para mahimong ingani pod ang pagkinabuhi. And Father God, we pray nga walay usa namong magkinabuhi nga lipay o gugma sa kalibutang mga butang. Batang tanan malipay mahigugma sa pagbuhat sa imong kabubuton. Lord, bisan usa lang arong tuiga na ami ma-invite diha sa imong tiliilan, dili sa relihiyon, but sa imong nga celebration, sa imong nga bangkite, sa imong gugma, sa imong kaluwasan. Salamat kay Lord. I pray sa mga nagapamuhat, sa mga prayer meeting, Ginoo, sa mga papa, sa mga mama, sa mga batanon. All this prayer, Father God, Lord, mamunga kini, Ginoo. Sa mga ginabisita, sa mga gipangsangyawan. Oh Lord, hatagig wisdom ang tanan. Tangtanga ang kahadlok nga maoy nagbabag, Ginoo. Maoy nakagapos. But ang tanan gawas nung musulti sa imong kaayuhan, sa kabaguhan, o sa imong mga pulo. And Father God, thank you for today. Everyone under the shadow of your presence and under, oh Lord, this voice, oh God,
tanan nga na abot ani nga tingog dili makalikay sa imong pabor, sa blessing, sa protection, sa kadaugan, sa paghigugma, sa kaluoy o sa grasya, labaw sa tanan sa kaluwasan Ginoo. Now, we offer you our lives and we offer to you, O God, everything we have for your glory alone. Wala na milaing pasidunggan, wala milaing pasalamatan, kundi ikaw lamang, O Diyos. Salamat. Kami, amang minahal, katong tuwa sa lagyong dapit, katong mga OFWs, Ginoo, protect them, Father God, and preserve their lives, O Lord, bisan karong panahon sa pagdong sa eskwelahan, padong sa trabaho, mga negosyo, maghalin og daghan, mga pagpamuhi, imong i-restore, doble pa ang abot kaysa nawala in the name of Jesus. Lord, sa mga pag-eskwela, ang among mga anak, mag-gain sila kaalam, mag-angat sila, Ginoo. Salamat sa tanan-tanan, kanunay ka namang ulian, sa among pagsimba, sa among pagpasalamat. Thank you, Lord, even for the lives of our visitors. Thank you nga nabot sila and they are welcome. And O Lord, sa ilang pagpauli, imo silang proteksyonan o hatagan o sabog seguridad. To God be all the glory in the name of our Lord Jesus Christ, our Lord, the King of Kings and Savior. Everybody says, Amen, Amen, and Amen. Sige lang. Before ka